nga ginadulot sa inyo sa K5 News FM Ilonggo Drama Production Center, ang kampyon nga istasyon. Mayong hapon mga pinalangga namon nga mga tagpalamanti, padayunon daton subok sa pagsipad-sipad. Ang kasumpon sa aton drama sa kanginan, gayugid makuwan sang leksyon, nga ginatiguluhan. Rehas sa kasaysayan. Chatmate! Good. Ka mga good girl manggali sa inyo. Well, kung matuod nga mga good girls ka mo, patiyon niyo ang tanay ay hambal ko sa inyo. Agud mag-ayuhay kita. Okay? Ha? Okay? Oo, Don. Ikaw yan. Ha? Ikaw. Baby. Tulog sa akon. Huyatan kong sagang mo. Ngayon ang arabala kita sa pelikula sini. Ha? Kita mo na nga antis maghalukay ang magka-love team. Ginauyata na yung chin, ako ng sagang. Then, amat-amat nga ipiyong ang mga mata. Kag inanay nga buka ang bibig. Kag kan-anay dayon baba. Kagwapan sa'yo mo. Kanamis ang bibig mo kay nagapula-pulagit. May lipstick ini. Nagapamangkot ako. May lipstick ini. Wala lipstick. Lipstick. Wow. Wala. Daligid lang ha. I-on na doon ang camera na nagatungtong sa tripod. Agad nga makapture niya ang tanan-tanan nga nagakatabot na rin. Ano kinuin mo sa akot? Aiza! Relax! Aiza, ano niya ko? Preparar ka mo kay mahimo kita sa pelikula. Gagang title? Unang halik. Hindi ka. Kung hindi ka gusto sa love team, anong gusto mo klase sa pelikula? Thriller? Or murder mystery? Pili! Pili! Ha? Pili si Rico! Don! Uy, si Bibi! Bayi siya! Ay, bayi! Amiga ka! Bayi! Kung ka ko ginagsuplada sa partiyan ng klase sa babae. Kamati ka mo? Don! Ha?
Wala bakit makapauli si Aiza. Kagula ko pa man mapahibalo si panahon nga natula siya kag duwa na kaadlaw nga wala pa makapauli. Aiza na, kanang sadiin ka naman. Sadiin ka na. May message. Ano kay Aiza? Baliya. Nay, don't worry. Okay lang kami ni baby. Aiza, anak. Hindi ako magbati kasi siyang nag-text nga ini. Hindi siya buwang nga i-text ako nga okay lang sila ni Bibi. Paano sila nag-okay nga wala sila kapauli? Ma-reply ako siya. Mamangkutan ko siya kung sadiin sila. Kakunwa wala sila makapauli. Tawagan ko na yun ang ginikanan ni Bibi. Pamangkutan ko sila kung nakatext man si Bibi sa ila. Oh, Diyos ko! Diyos ko! Don, please, hindi na makig. Hindi na mangakig ay. Ihambal. Kunanongin mo naman para maumpawan ka. Hindi lang pagsakita si Bibi. Pasensya ilang siya doon ay. Hindi na siya magliwat. Sabi nyo, luya gugid malingaw. Lingawan nyo ko. Masaot kami? Gusto mo? Ha? Nag-eskwela ko bala sa nguna. Balay dancing. Tuhad? No. Kabalo ka magsawan? Ha? Oo. Good! Very good. Kabalo ka mag-split? Oo. Oo, kabalo ko sina. Wow! Very good, pagid. Okay, ikaw yung baby. Ha? Gusto ko sundon mo ang dance step ni Aiza. Okay? Mapatukar ako music sa cellphone ko. Madali kita. Gitawag tadi ang pang-ballet music.
Okay, hari. Piano music for ballet. Oh. Oh. Ara na play ko ng music. Pagtukal, saot na yun, ha? Namihan nyo, kid. Dra ako na yun mapungko sa swivel chair. Mantan ako gamay sa inyo para mas naming makita ko gid kamo sa layo nga nagasaot-saot. Dali gid lang. Bi, sige na. Tintog na ta. Hindi na natin siya pagpakikon para hindi kita niya masakit. Ay, naginasakit ko ang inubdan tapakan. Naginasakit ko. Sana ko gini. Pero wala na kita sa may mahimo. Hari na ni. Kinahanglan, mangita kita sa pagi. Kung saan kita magkapalagyo. Ano na? Ready na ka mo, Dira? Kaya play ko ng music. Sige, may diba ako sa 3, 2, 1, go! Uyat na sa kamot ko. Palagpatan talang ning stepping sa... Bibi! Kayo ang magsaot! Kayo ang siling ko! Oh! Dinner split! Ha? Gusto ko makita ang pag-split niyo! Hops! Dali lang! Stop ko na yung music! Don! Ngagin pauntat mo kami sa pagsaot-aw! Uba ka mo! Uba! Ano? K5 News FM. Hindi kaya magumaya. Hindi kaya magumaya. Don, napambaon mo kid kami yaw. Pwede man lang may bayo kami. Hindi ba na sila inyo, luyag nyo ako lingawo, nagudmadula ang kakig ko? Ha? Pero kinugin paugtas nyo naman ako. Kung hindi ka mo luyag na makatilaw sang sakit sa akon, tumana nyo ko. Ha? Ala, ubahan nyo ang tanay nga nagatabon sa lawas ninyo. Kabati ka mo? Uba! Mads,
Naka-desisyon na kami ni Banahon nga makadto sa isa ka sikat bala nga radio station. Agad nga magpa-interview kag mapanawagan. Kay basi ko may nakakita sa duha ka bata. Ate Mads, hindi ba't pwede nga hindi nga magpahimuyong na lang kita? Maupod ako sa inyo, maupod ako. Kaya hindi ba ako makapamensar sa maayo? Si Banahon mapauli man na halin sa sagwa. Kaya hindi man na ito mapahamtang. Oh, Diyos ko, ano na yun kaimtangan sa mga anak na. Buhi pa yan sila. Tugtog hindi natin sila makita. Hindi gin masabat ang palamangkutanon tanga ina, Mads. Pero lauman tanga buhi pa sila. Lauman nato ni na, Mads. Mga pinalangga naton nga mga tagpalamati may bisita kita subong kag ini sila may importante gid nga tuyo sa pagkadto diri sa aton istasyon. Bisan nilang istasyon. Mga pinalangga naton nga mga tagpalamati no. Ari ang Iloy sang isa sa mga missing nga mga teenagers nga babaye nga luyag kun tani pagapanawagan diri sa aton nga talatapan. Sige ma'am no, ihatag ta sa inyo ang tinion agud nga makapanawagan kamo kag agud nga makapalambot naton sa mga natungdan basi kun may mga informasyon sila nga natipon man bahin sa inyong panawagan. Ma'am, ginahatag ko sa inyo ang mikropono kag ang oras agud nga magpanawagan diri sa aton istasyon. Aba, ang ginikanan. Ginapangita nilang ilanak. Inday, Bibi, Inday, si nanay ko ni Day. Diin ka ba't sa Day, puli na. Day, ang imo mga utod na gultan na eskwila sa sobra na kakapalaka sa imo. Doon din na kami ang katulog kakao ni tatay mo. Kaya nagkakabalaka kami sa imo, Day. Partay panawagan sa mga ginikanan. Sige ma'am, no, bukas kinahaton nga mikropono kag ihatag na ito ng oras sa inyo ma'am sa inyong pagpanawagan. Kung sino man na pala sila ang nakuha makita. sa mga bata namon. Ako lang sila. Buhay man ka mo ay, balik nyo na lang. Ako lang. Ay, balik nyo ka buhi. Maluhoy man ka mo. Nabiligin si Ay, Aiza. sanak, balik na puli na maluhoy ka. Bahala na ko na nung nagkalatabo sa imo, nak, basta balik lang. Kag kung sa sino man yung Balikon ko nakitnap sinabi sa ko sa amon mga basement. bata, please, hindi lang papadyan. Padayuno na mo lang namon kinahit. Ibalik nyo lang, ibalik nyo ka buhi. Magtong na na bata. Mabalik ako sa basement. Ibalik nyo lang bata namon. Silengko? Split! Pariyo sa ginahimo ni Aiza. Hindi ko na yung kapaluya. Gali. Hindi ka gali kabalo? Sige. Para maghita ang hita mo. Higtan ko sang kadina. Agwa mo ka batiis kag mutungon. Hindi na pag-ibuha kay baby ay. Maluhoy ka man doon. Hindi. Tigil mo. Don, boy, isip
Animal ka? Gusto mo din masintensyahan, ha? Madali lang. Hindi! Dadandal! Hindi! Ikaw niya ang wasa niya nakakapit sa dingding! Pinapakinyugin ko! Pinapakinyugin ko! Ha? Napakinyo ko! Ha? K5 News FM. Ano pangidayhan ang patabo sa kaygayunan nga to? Mga abyan, sunagin ninyo sa pagpamati ang mga matahong nakasumpun sa atong drama sa kahanginan. Inyugit makuhaan sang leksyon kag ginatig uluhan. Rehas sa kasaysayan, chatmate. Ginsulat kag sa direksyon sang inyong alagad, Lidilia Santiago Miranda. Musical Director Michael Tabaki Jr. Recording Engineer Nuli Aparicio. Special Sound Effects Bipoy Arquisola. Kag ini ang inyong alagad, EJ Liba. Pugal na ginapabati sa inyo sang K5 News FM Ilonggo Drama Production Center, ang kampiyon nga istasyon.